May gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Welcome sa ato ang YouTube channel. More power, God is good all the time. Mabuhay ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. So, atong naisgutan sa part 1, ang family and life. So, ani usab kita sa part 2. So atong hisgutan karon nga ang family life ministry mao kini ang usa ka ministriya nga naa sa parokya nga maoy mulantaw maoy kaabag sa pari nga mutan-aw sa mga panginahanglanon sa pamilya, both body and soul. Ang ilang tan-aw niini kung naay mga indigent hatagan nila og mga bugas or bisag unsa nilang ihatag o mga seminar para nga mulig-on gyud ang pamilya. Ug kita usab bilang pamilya pag naa gani mga seminar sa ato ang simbahan, mo attend gyud ta kay kini mao'y makahatag kanatong kalig-on o unsaon nato pagdumala ang atong pamilya nga ana ay Dios kay lisod man kaayo ako hunta ato na tanan no wa gani ang Ginoo wala gyud gubot gyud ang mahitabo sa naa sa pamilya. So mao na mga kaigsunan ko ang mga buluhaton sa family life ministry. Ug unsa man gyud ay purpose ngano nga magminyo man. Anong to naman gyud magminyo man gyud ta no. Darbay asahay nga bisag mga bata pa gani dili pa gyud angayan pero magminyo na gyud tungod sa ilang gugmang nag-uros-uros. Wa sila kay balo, wa masayod nga dili day lalim ang sudlan. Dako nga mission ang mahitabo diha sa pamilya ug aduna kitay tulubagon sa Dios kung unsay mahitabo diha sa ato ang pamilya. So mao na nga before gani dunay magpakasal, dunay gyud mga prekana seminar, tudloan. Ug dili lang unta nga mangayo lang ta og prekana seminar kung panahon sa kasal. Kundili ipadayon nato ang atong pagduol ngadto sa Dios aron makat-on kita aron tabangan kita sa Dios ug ang Dios anaa sa ato ang tibuok pamilya. So unsa man day sign or unsa may purpose di ay sa nganong magminyo sa diha sa kaminyoon. Una, compassion, na kay kaluoy diha. Sunod sa kaluoy, gugma. Sunod sa gugma, katuyuan, dunay purpose. So, una, naglangkob gyud sa kaluoy, maluoy ka. Tapos na ang gugma ug adunay katuyuan tungod kay nahigugma ka, naluoy ka, mao na nga magpakasal mo ug mahimo na mong usa. So, mao na inyong gipanaan atubangan sa mata sa tao, mata sa Dios nga tell death to us part. Walay makabungkag. So, ana sa pamilya, makita nato nga healthy ang pamilya, ang relasyon. Kung abli ang ilang komunikasyon, open sila sa ilang mga pag-inistoryahay, no? Unsay mga kaayuhan diya sa pamilya. Sunod, ana usab diha ang pagbati nga sa imong kaugalingon nga mura ba og kanang nanginahanglan ka kanunay sa imong bana or asawa. Kada bang dili ka gusto nga malayo ka. Dili ka gusto na kay pagbati nga dili pwede nga ma-separate ka sa imong bana o bana og asawa. Mao kanay healthy nga relasyon. Nga sunod anaa din na ang mausisahon. Curiosity. No? Ug naa po din curious ka sa imong bana. Kanunay yun mo siya nga nakakauna ka, okay ka sa imong trabaho, anaon yung kanunay, mao nay healthy, no? Kaminyoon. Ug adunay oras sa usag-usa nga nadyo time ang asawa ug bana. Luoy lang kayo ang mga OFW kay wala gyud panahon sa bana ug asawa. Trabaho lang gyud. Mawita na nga nahimo nga bag-ong bayani kay dinha lang daan nahimulag sa pamilya. So aduna gyud oras sa usag-usa nga
ang mga bana nagi-time siya sa iyang asawa nga mangaon sila sa gawas o mag-date-date sila para nga mura lang gihapon og bag-o nga kasal o pareha sa nagong manguyab pa nga maningkamot jud kag maayo nga ang imong uyab maduol jud kaay nimo, padagaan pa nimo flower, tagaan nimo mga gift, tagaan pa nimo bisag unsa na lang, imo pang og napay kuan gani nga gunitan pa gyud nimo, hinay-hinayon jud nimo hinay kay basig matumba ka. Pero inig ka makasal na noon may nga gadanghag malungog ka. Maunay na itabo. Gadanghag malungog ka, hapit na no kamahayang. So, imbes nga ang asawa na hinuon, imo na gid siyang amumahon kay nag-ingon ba ang Ginoo nga higugma ang imong asawa ingon sa paghigugma sa simbahan ni Kristo. Iyang gitugyan ang iyang kaugalingon. Ingon ana unta ang mga bana nga itugyan nila ang ilang kaugalingon sa iyang asawa, tagaan og panahon. Dili kay mamura lang gihapon ukuan nga adto lang gihapon ta mohatag og panahon sa mga happy-happy. Minyo na ta. Nanatay asawa o bana. O basin pud ang asawa pud gusto pud og mga ingon ana mga social life. Wa pud siya panahon sa bana. So ang relasyon nga dunay siya time sa usag-usa healthy ang ilahang kaminyoon. Sunod, ana ang gaan kaing kasing-kasing kana bang dili bugat mag-istorya mo gaan kaayo. Ang mahitabo manggod nga tungod sa kasuko nimo kay naglagot ka, nahitabo na ni sa kong kinabuhi pud kaminyo pud ko. Naglisod gani ko hatag ani kay dili ba ko perfect pud nga pagkaasawa. Naapod ko'y batasan nga kana bitang tatat naa gina. Las binagmasuko na pataka na lag istorya. Pero kanang tanan makuha na siya ng mabatasan na kung mupadaon na ka sa Ginoo. Mohinay-hinay na siya og katanggal. Kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sunod ana usab ang pagkigsuod. Naay ginang maglabing-labing. Maglakaw, ginunitay gyud, dili kay ang bana to naguna ang bana ang asawa intaw nagsingkiig di esloyo. Paspas intaw og lakaw daw magdungan. Naitabo po na sa kong kinabuhi kay kung bana ko sugong lakaw nya ako hinay man. So magsuko gyud ko. Ako yung kuptan yang kamot. Kay maggunitanay gyud maglakaw. So ingon ana na ang mga relasyon nga healthy kung naa na siya nga maggunitanay mo sa inyong kamot, labing kay mo, murag gaan kaayo nga magkita mo sa imong asawa ug bana, kay basin ug kakita nimo sa imong bana mo, sus kan banahan ni, sus ning asawahan ni, wa na puros na hatred ang naa diha. Sunod ana asad ang pagtinabangay nga magtinabangay sa trabaho sa balay, dili kay ang bana gi-under, mutabang siya, mutabag luto, mutabag hinlo. Nindot sa nang asawa nga makakita pod og bana nga mutabang. Naro ba bigyoy bana nga di gyud mutabang. Pasagdan lang ang asawa. So bulahan po ng asawa kung makakita nagbana nga ingon ana. Naa ang pagtinabangay sa trabaho sa balay, sa pagpangitag kwarta, naa tanan ang pagsabot-sabot. Mao na ang usa ka relasyon nga healthy. So sa pamilya usab atong makita nga adunay mga elemento nga mga importante sad nga diha sa kaminyoon aron jud nga mulig-on ang kaminyoon no adunay gi connection sa usag-usa kay kung mawagtang gani ng connection ninyong duha lisod na kay mahinay-hinay na nagka-erase labi na ning mga nagtrabaho sa gawas o layo kaayo dugay makauli need nga mo connect sa pamilya bisan lang pinaagi sa video call og ilabi na connect gyud ta sa Ginoo kay aron ang Ginoo manalipod sa ato ang pamilya. Sunod ana ang commitment, mao pod na ang elemento nga komitado gyud ka sa imong pangako nga ikaw lang pangako sayo ipaglalaban ko. Ipaglaban ko, pangako sa iyo nga bisan pag magkinaunsa ang pamilya naa gyapon. Moingon man dayong mga ubang tao, moingon na ang uban.
dili na panahon karon sa martyr. Panahon na ron sa ug di magkasinabot. Divorce na yon. So, nawala na ang pagkamartir. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, atong paningkamutan, mga asawa, kita man gyud kay kung ang asawa mo ay mapalong na, kay kita man ang suga sa pamilya, lisod na na. So, kinahanglan nga, hayag ta kanunay. Bahalag magpabadlong atong bana, basta kita naghayag ta kanunay, nga ato yung kita gyud ang lampara sa ato ang pamilya. So ana usab ang giving, ang paghinatagay, ana ang respeto sa ato nang pasabot sa unang video, ug ana ang usab ang pagsalig sa usag-usa, ug ang intimacy, ang pagkasuod ninyong duha. Nga kun unsay inyong gihimo during sa uyab pa mo po na inyong himuon nga kamo naana mo, minyo na mo, nahiusa na mo. The more na ito hinuon nga kamo magkasuod mong maayo kay bana na mo og asawa. So mao kana ang mga elemento nga maayong buhaton diya sa atong pamilya. Aron kining pamilya magpabilin nga buo. So ang mga hiyas sa mga asawa nga naa gyud siya hiyas nga pareho sila og pagtuo sa imong pagtuo. Magparehas mong pagtuo ba? Aron way lalis mahitabo. Unya, ang asawa usab nga maayog hiyas, kanang naghimo og usa ka labi nga maayo. Nga gihimo niya ang iyang bana ang iyang bana nga daghang bisyo, iyang gibag-o, iyang giutro, iyang gitabangan pagbag-o ang tao o ang iyang bana o ang iyang mga anak. Sumao na ang hiyas sa usa ka asawa. O ang asawa nga masaligan pag-ayo. Masaligan sa pinansya, ug ilabi na masaligan sa inyong pagpuyo. Sunod, siya adunay ambisyon. Adunay plano ang asawa. Mo nay usa ka hiyas nga maayo. Ug maanyag siya aron dili siya magpamaanyag para sa uban, kundi para sa iyang bana. Ug bright siya, smart. Usa ni kahiyas sa usa ka babae o asawa. Ug gihigugma kaniya nga walay kondisyon. Kana nga asawa naghigugma kaayo ka nga walay kondisyon, pinakanindot na nakakaplag ka na og bulawan. Ikaw na ang pinaka-swerte sa tanan. Kay nakaplagan na nimo kining mga hiyas sa usa ka asawa. Kung anaa na dinhi, magpasalamat ka sa Ginoo. Kay gitagaan kaniyag asawa nga buutan. Ug malungtaron. So, mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga atong tabangan kanunay ang ato ang mga anak, bana, kung kinsa man gani ang masayo, ato silang tabangan. Dili kay ato silang kasabaan, kundi ato silang dalhon ngadto sa Dios. Atong i-introduce ang Ginoo diha sa atong pamilya. Kay ang pamilya nga ana ang Dios, the family that prays together stay forever. So, maayong gabi ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.